Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kon kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. "Kinsa ka man diay?" nangutana sila. "Si Elias ka ba?" "Dili," mitubag siya. "Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot?" nangutana sila. "Dili," mitubag siya. Og sila miingon, "Nansultihi kami kon kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon?" Si Juan mitubag, "Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, 'Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo,' kinsa ang gisulti ni Propeta Isaías." Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, "Kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man?" Si Juan mitubag, "Ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas." Kining tanan nahitabo didto sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nag-ingon si San Juan nga ebanghelista, dili si Juan Bautista. Kay kining niya sa atong ebanghelyo, si Juan Bautista man eh. Diri sa unang pagbasa, si Juan nga ebanghelista nga mao'y gasuwat sa aning atong ebanghelyo, nag-ingon siya kinsa man ang bakakon. Ang bakakon kuno kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Kaning Kristo manggod ang meaning ani anointed or Messiah. Unya si Jesus mao to ang anak ni Maria. Si Jesus kay ang gingalan Jesus man. So si Jesus nga gianak ni Maria dili mao ang Mesiyas. Mao'y bakakon. Kamo, motuo mo nga si Jesus mao ang manluluwas? Tuo jud? Ayo. Si Juan nga magbubunyag, gituuhan sa mga tao nga siya maoy Mesiyas, kay ang iyang sinultihan, ang iyang binuhatan ug ang iyang gahom nagpaila gyud nga siya maumao gyud sa Mesiyas. Pero giklaro gyud ni Juan diri sa atong ebanghelyo, iya gyung giangkon nga dili ako ang Mesiyas, dili gani ko takos nga mobadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot di gyud siya takos musupak-supak sa Ginoo nga mao si Jesus. Na karon, liwat ba mo ni Juan nga magbubunyag? Niangkon mo nga dili gyud mo takos bisan sa pagbadbad gani sa higot sa iyang sandalyas? Angkon mo ana, dili mo magsupak-supak. Tubag. Wa na maningo. Mao na Mao ni ang atong gitawag og pagtuo nga patay. Kay nituo ta nga si Jesus Mesiyas mo'y manluluwas, pero nagpakaaron ingnon ta nga kita mao'y manluluwas. Kana di ay magpalaygit ko kay aron wa na ko'y daghang anak. Kay sus paita og daghang anak, maglisod gyud ta. Kinsay nag-ingon ana? Si Jesus? Dili. Ikaw, ang mga ekonomista, ang atong mga scientists na kunuhay nag-study sa atong population against sa atong income. Mao na sila gasulti. Pero nalimot ang Ginoo di ay makagamit sa 5 ka buok pan aron ipakaon sa 5,000 ka mga tao, masobraan pa gani og 12 ka bukag, wa na ta mudawat ana. Ang atong gihuna-huna, ang atong personal human economic analysis. Oh, mao na kusog ang palaygit, inom anang mga pills. Nya wa mo magbuhat ana. Nya nitubag sad ang wa sad maminyo. Ang kuan kanini ang sa ingan ani kanang mentality. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud nga manganak og 12 ka buok? Taas ang kamot. Kana bang niuyon ana ba? Niuyon ana nga okay ra gyud ng 12 ka buok anak. Oy, wa na. Oy. Ang atong yung di ba daw, karon panahon na lisod, lisod na karon panahon. May mantos una, unsay maayos una katong magsige rag daro, magsigig daro, nya magsigig pangahoy, okay to? Mas okay karon kay daghan na tag trabaho, daghan na hingwartahan. Nya lisod na hinuon kuno karon. Ikumparar ang net worth sa Pilipinas o sa kalibutan niadto mga 1960s, 1970s kaysa karon. Nya i-equate sa tawag to purchasing power sa kwarta sa una o karon, inka ay may mantos una pa din kay ang 5 stabos makapalit na magpagkaon. Unya pila ra man sa sweldo nimo? Naunsa ka diha? Pila ra man sa ipalit anang karon gani lalis naman gani anang sibuyas, perting mahala og kuan. Sa una ang sibuyas ipanglabay ra daplin oy. Way hapit mo palit, mga laos na lang guna, sige na lang gutang hagpat anang nang muyilo na nang anang dahon anang sibuyas nga dahonan, mga lata na lang ng mga Bombay kay di jud kay mahalin. Karon ta tag 700 ang kilo, di ba? Pasabot wa gitay rason nga moingon lisod sa una o sa mas lisod karon kumparar sa una. Ang importante naa tay pagtuos Ginoo. Pero gud ana sigihan akong balik-balik dire nganang pagsige natog pangangkon anang mga yuta. Nagsugo des Kristo nga angkona ng yuta. Nagsugo. Wa oy, ang iyang giingon ipanghatag. Pero pila man nato ang muuyon ana nga ipanghatag yun, dili ang konon. Oy, kuralon tagpila ka thousand of hectares, hundreds of hectares nya butangan dayog private property, no trespassing. Yeah. Unya siya kusog kayong mo trespass sa laing property. Nga buangon ang iyang yuta giangkon dili paagian, sige siyang agi sa laing yuta. Ayan sa na. Di ba? Kana din gakural ka ng dagko kay yuta, wa din na sila moagi sa laing yuta di ay. Og mo travel sila ngadto sa southern part of Cebu, northern part of Cebu, wa din na sila moagi sa laing yuta. Nya kusog imo ingon private property, di gyud paagian. Nya sila magsigig agi sa laing yuta nga nahimo ganing public kay in service to the public, pero ilang yuta di paagian. Mga animal. Unsa man ang animal? Daw. Tan-awan ng iro. Naay say pagkaon, naay mo doon, sikmat. Nya dili kanon. Nya kusugay manguha atong kanonon spikas, mga animal man na. Lingi ay mong tupad na ikaw dili ka animal. Oh na kining tanan nga naa nato, ato gid untang gamiton sa pag-alagad ni Kristo, sa pagpaila nga si Kristo mao ang manluluwas, dili kita. Mao na bright kay ni, brilliant kay ni utok, mga philosophers ni sila, mga theologians ug mga dungganan nga mga tao, kani si Basilio, Saint Basil and Saint kani ganing Gregory of Nazianzen. Purti ani nilang mga braita, pero gigamit nila in service to Christ, in service to Jesus. Kanisad si Pope Emeritus, the late Pope Benedict XVI, or si sa ni siya nga ni Joseph Ratzinger, purti sang braita ani niya, pero iyang gigamit in service to the church. Wa siya mobiya simbahan. Daghan kay mga bright nga nag-claim nga kamao na kay sila sa atong pagtuo, na memorize na, na nila tanang doktrina nato, tanan nga mga libro sa Katoliko hapit na memorize na nila, hapit tanang bersikulo sa Bible na memorize na nila. Ang resulta na nag-away na tungod sa ilang kabright, hapit na magpinatyanay. Kinahanglan gitag intellectual humility, ang pagpaubos. Matod pa sa sekretary ni Pope Benedict XVI, sukad pa gyud nga nahimo siyang cardinal, sekretary na siya hangtod gyud sa nibiya na siya sa iyang pagkasanto papa. Ang iya yung nakita ang intellectual humility ni Pope Benedict XVI. Pagbiya niya sa iyang pagkasanto papa, ni retire siya to solitude life. Sige na lang siya ampo. Wa na gyud siya manghilabot sa atong simbahan, bisan pag sa una maunay iyang trabaho ang pagsigig pangoreksyon sa mga theological claims or theories. Wa na gyud siya manghilabot, nagampo para sa simbahan. Namatay siya sa edad nga 95 years old. Kita mga mahilabtanon kayo, mga ginikanan, manghilabot gyud kaugmaon sa mga anak, bisag minyo na, hilabtan lang gyapon, no? Pari, hilabtanon sa kaayo, bisag dili na siya maoy parish priest anang maong parokya, masuko lang gyapon kung naay usbon ang laing pari. Nga nasay bag-ong pari nga moabot sa parokya, panggub-on sad ang tanang gihimo sa unang pari. Di gyud ka appreciate kay murag yung siya mo'y hawd. Ano? Muna ako badlonga kon yung mangguba ko din niya. Ako gining klarohon, wa tanang guba, ato ning giayo o guba. Ang gubaon atong giayo. Wa tanang guba atong gipun-an. Nang di jud ko ma-accuse ani sa akong predecessor kay wa ko'y giguba dinhi sa una ninyong gibuhat. Akong gipaningkamutan nga ayuhon ang guba, i-improve ang dili kayo standard kay aron pagpakita nga naay continuity ang atong kinabuhi. Ug mauna ang humility, ang pagpaubos. Si San Juan, igo ra siyang nag-andam sa agianan sa Ginoo, dili siya mao ang Ginoo. Kita sang tanan, pulos sad ta mga alagad ni Jesus, alagad sa Ginoo nga nagpakatao. Mosunod tas kinaiya ni Maria nga wa gyud magpakaginoo hangtod karon, servant of God. Nya mao ni ang tuburan sa kasantos, tuburan sa kausaban sa kalibutan, nga gikan sa pagkagubot ngadto sa pagkamalinawon, gikan aning panag-away, panagubat ngadto sa kahusay ug pagsinabtanay. Basta mo paubos na ta isip mga alagad ni Kristo. Sige, lingian na imong tupad. Ingna sugod karon imo na kong sulugoon. Sige. Ingna sugod karon imo na kong sulugoon. Nindot no? Ang katong wa mulingi, mga buangon mo. Ang katong nilingi niya, nisulti, congratulations. Pwede na na ninyo sugdan inig kar human aning misa karon. Sige, manindog ta, mga sulugoon.